Guys, tanawa guys, sus, kagwapas akong mga bulak. Uy, kagrabe, nagyud niya, nakabulak na karon guys. Oh, tanawa guys. Karon pa jud ni nakabuwak nga grabe, nakabuwak akong santans nga. Lahi nga kanang sa karaan pa ni guys. Nya, tanawa guys, wa ko magtuan ni guys. Oh, wow, ang ganda. Sus, kagwapa guys, karon pa jud. Oh, karon pa jud ni siya guys nga nakabuwak nga nakabulyo bit kaysa na siya kapag kabuwak. Oh, tanawa guys, tanawa diri sa likod guys. Oh, dagko pa jud mo ni santan nga kanang dagko ka siya bulaklak nga pagkasantan. Oh, sa mo ni sa mga karaan guys, sa mga karaan sa mga karaang panahon pa sa una ba nga muning klase sa santan nga mga karaan nga dagko og kanang liwat, dagko ni siya og liwat sa pud. Oh, tanawa guys, grabe nakabuwak. Oh, tanawa sa likod guys, grabe nakabuwak ang ako dirong mga santans. Murag gitagaan jud ko blessing sa Ginoo sa ilang kagwapa. Oh, tanawa guys, kinsa magtuwa ni guys nga nakabulak siya lagi ngan tagaan jud ko. Oh, sa ilang kagwapa karon malipayon na lang ko guys nga makakita ingon ani kagwapaha ang akong mga bulaklak bisag to og Bisaya ni, pero makadasig sa imo kaisipan nga makahupay sa imong mga kaguol nga magtan-aw kas mga bulaklak. Thank you for watching guys.